usa ka ba sa Kristohanon nga dali kayong masakitan, dali kay maguol, dali kay mapiktahan, dali kay mabugatan ug daling mawadas paglaom kung magisugot na gani o kung masinati na gani ang gitawag og kalisdanan o mga problema. Daghan kayo mga Kristohanon nga sama ni ana nga dali silang maapektuhan, dali silang makareact, okay? Dali silang mawadas paglaom. Ang naka-worse pa gyud kay ang problema o kalisdanan mao'y hinungdan nga daghan nga nalayo sa presensya sa Ginoo karong panahona. So welcome guys sa ato ang storya o gitawag natong sambingay sa Kristohanon. Kani atong storya karon alang kini sa mga Kristohanon ba nga dali bitawng masakitan, dali bitang maguol, dali bitang mangluod, dali bitang mabugatan o dali bitang mawadas paglaom. So nini nga storya matuki nato kung unsay cause, unsay hinungdan o unsa po'y solution sa mao nga kasinatian. So kung usa ka sa Kristohanon nga sama niini nga dali ra masakitan, dali ra maguol, dali ra mangluod, dali ra mawad ang paglaom, hopefully nga matapos nimo na video kay basin makatabang nimo pagsulbad sa imuhang kasinatian nga dali ka nga maguol, dali kang mabugatan. Okay? So welcome guys, alas mga baguhan di ay kini atong channel nag-upload kita og mga storya o sambingay sa Kristohanon nga daghan kang mga moral lesson nga makuha. And pwede po ni guys nga ma-share nato sa atong mga kaubanang Christian labi na gyud daghan ang mga Kristohanon karon nga dali kayong maguol, dali kayong mangluod. So pwede kayo ni atong mga storya. Actually daghan kayo itong mga storya, mga sambingay sa Kristohanon. So guys, dito maglangan pa para masabtan nimo inani ang senaryo sa mga storya. Doon ay usa ka batan-on nga problemado kayo siya. Tungod siyang problema, daw nawad-an siya sa paglaom o grabe ang kabugaton nga sinati sulod siyang kasing-kasing. So yang nahuna-unaan, doon na siya magtutudlo nga mayo kayong mutambag sa mga estudyante. Busa giduol niya ning usa ka magtutudlo ug nagpakitambag siya. Og samtang nagpakitambag siya, kining usa ka magtutudlo misugo kaniya. Og niyon ang magtutudlo adunay duha kay pabuhat nako nimo usa ko mutambag sa imuhang problema karon. Busa ang una nako ipabuhat kanimo pagkuha og baso nga puno og tubig ug pagkuha og usa ka kumkum nga asin ug dad-an dinhi sa akong atubangan. Tuod man ni kuha ning usa ka batan-on, usa ka basong tubig ug usa ka kumkum nga asin. Pag-abot dito sa mga maestro, niyon ang maestro kana usa ka kumkum asin ikutaw na sa usa ka basong tubig. Gikutaw. Pag humagkutaw niyon ang magtutudlo, pwede kang muinom og jutay ni anang imong kinutaw. Tuod man niinom ning usa ka batan-on. Pag inom niya, tungod kay asgad bang kayo, gibugwak niya wala niya matulon ang maong tubig tungod sa kaasgan. O niingon ang maong matutudlo, adto tas ikaduha nga ipabuhat ko kanimo, usa ko mutambag sa imong problema. Kuha gyapon dito og usa ka kumkum nga asin, pero ayaw na pagdala og tubig kay adto ta sa suba. Dada ka ng usa ka kumkum nimong asin sama sa usa ka kumkum ang imong gikuha ganiya ug kuyog ta dito sa suba. Ug tuod man abot sila sa suba ug miingon ang magtutudlo nga kanang imong usa ka kumkum ang asin ikutaw kana diha sa suba. Ug tuod man gikutaw sa batan-on ug miingon ang magtutudlo. Humana man ka og kutaw pagkuha og usa ka baso nga tubig diha sa suba ug sulay kining inom ug unsa ang lasa. Ug nikuha ang batan-on usa ka basong tubig ug iyang giinom unya niingon siya sa ang magtutudlo pagkaanindot og lasa sa maong tubig. Karon nangutana ang magtutudlo kay niingon man kaman nga nindot ang lasa sa maong tubig, nalasahan ba nimo ang asin? Niingon ang maong batan-on magtutudlo, wala gyud ko nakalasa sa asin. Ang nalasahan nako ang kaanindot o katamis o kaalinamnam sa tubig niining maong suba. Og bingon ang magtutudlo, iyon ana usab sa ato ang kinabuhi kung duna kitay problema o kalisdanan nga masinati. Ang atong kinabuhi sama sa baso o sa suba. Ang asin nagrepresent kana sa problema o kalisdanan. Ang atong ginabuhi nga sama sa baso nagrepresent kana sa ato ang tinawhanon nga
reaksyon o tinawhanon nga pagsulbad sa atong problema. Pero ang atong kinabuhi na hisama sa suba, nagrepresent kana sa atuang espirituhanon nga bahin. O nagrepresent kana sa atong lalom nga panglantaw sa kinabuhi ug lalom nga panghuna-una. Dili ka makareact dayon kung lalom ka o panglantaw o lalom ang imong panghuna-una. Mingon ang magtutudlo sa batanon. So ang batanon nakarealize siya sa gitudlo sa magtutudlo o nakaana sa siyang kagalingon nganong ni-react siya tungod kay tinawhanon di ay ang iyahang gigamit nga pagsulbad sa iyang problema. So guys, dito takutob sa atong istorya. Actually, mauni ang kasagaran nga ginahimo sa mga Kristohanon karong panahon. Pag moabot gani ang problema present sa asin nga atong istorya. Pag moabot gani ang problema, dunay mga Kristohanon nga sama sa baso. Ang ilang kinabuhi ipakasama nila sa baso nga nagrepresent sa tinawhanon nga response sa mga problema. Pero dapat ang atong kinabuhi nagrepresent kita sa usa ka suba. Nga bisag dunay mga problema nga gikutaw di suba ang asin, pero wala malasahi ang asin, wala malasahi ang problema tungod kay lalom ang iyang panghuna-huna ug lalom ang iyang panglantaw sa kinabuhi. Guys, daghan kay mga Kristohanon karon nga mabawlang kay paglantaw sa kinabuhi. Munang pag-abot sa problema o kalisdanan, dali kay sila mabugatan, dali kay sila maapektuhan, dali kay sila mawadas paglaom tungod kay tinawhanon lamang ang gigamit nila sa pagsulbad sa ilang mga problema. Pero kinahanglan nga palaluman nato ang ato ang panghuna-una. Kinahanglan nga lalom kita o panglantaw sa kinabuhi aron nga pag-abot sa mga problema o kalisdanan, dili kayo tanto nga maapektuhan. Matud pa sa Roma 8 versikulo 6 nagayon sa diha, ang paghuna-una sa tawhanon musampot kini sa kamatayon, apan ang paghuna-una sa espirituhanon musampot kini sa kinabuhi ug kalinaw. Grabe giklaro diha guys nga kung usa ka Kristohanon sama sa mong sambingay nagrepresent ang imong kinabuhi sa baso buot pasabot sa tinawhanon nga panghuna-huna, musampot ka na sa kamatayon buot pasabot nga mawad-an jud kas paglaom, dali jud kang mo give up, dali jud ka mabugatan. Okay, kung tinawhanon lamang ang imuhang gipasulbad sa imuhang mga problema o kalisdanan karon. Pero para nga dili kayo ka mapektuhan, ang imong buhaton is huna-hunaon nimo ang espirituhanong bahin. Okay? Usaon man yung paghuna-una sa espirituhanong bahin. Matud pa sa Colosas 3:2 nagayon siya, huna-huna ang mga butang nga langit nun ug ayaw ang yutan-on, ayaw ang kalibutanon. Kalabanan man god sa ato ang kinabuhi bisan na Kristohanon na ta, dunay panahon nga mas mulabaw ang panghuna-huna nga kalibutanon. Mao na nga pag-abot sa mga problema ug kalisdanan, dali kay ta mabugatan, dali kayo tang mo give up tungod kay dili langit nun ang ato ang focus. Okay? So para ang atong mga problema kabugaton karon, para magaanan ka o masolusyonan ka, may kalinaw gihapon ka, dapat huna-unaon ni mga butang langit nun o mga espirituhanon nga mga butang. Nganuman, nagpasabot ka na nga imong kinabuhi sama sa suba, gipalaluman nimo ang panglantaw sa kinabuhi o gipadako ang imong panghuna-huna. Yun ana ang pagpadako sa imong panghuna-huna. Dapat suba ang imong panghuna-huna pagsulbad sa problema karon o kabugaton. Dapat suba ka. Kay kung suba ka, lalom ka palantaw sa kinabuhi. Okay? Ug lalom kag panghuna-huna. Ayaw subaya ang mga gibuhat sa kadaghanan karon nga magbaw lang kayo ang ilang panghuna-huna. Pag abot sa problema, maghuna-huna dayon. Pag mabugatan na kanis problema, okay, maghuna-huna dayon nga maghikog. Okay? Magbaw lang kay panghuna-huna. Pero alang sa mga Kristohanon wala na. Dapat wala na sa mga Kristohanon. Dapat lalom ta o panglantaw sa kinabuhi, lalom tag panghuna-una. Aron nga dili ka mabugatan o dili ka maapektuhan sa imong mga problema karon. Guys, dinhi lang takutob puli nga nakahatag kita og mga pagtulunan nini maong sambingay karon. Kung bago pa kanini nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga storya o sambingay sa Kristohanon nga daghang mangkang moral lesson nga makuha. Guys, kita-kita na punta sa next storya o pwede po kang mutan ini nga video, daghan po kang makutlo. I-click lang direkta. God bless.